She yung mga babae na bash-bash. Yeah, you know me, why only? Eh, kaya wala lang iba pa. Yeah, you know me, why only? Every time na siyang ano ba? Oh yeah. Did you know me? Heart ni? Ikaw suludani. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Did you know me? Asterisk 1, 2, 3. TNT. Atay nga COVID. Atay nga COVID. Did you know me? Chinilas ni. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Did you know me? Mudawat na ko 150. Did you know me? Akong uyab karon sugar mommy. Ikaw ang hot mama, oh hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og Did you know me? You and me. So I don't worry at all about the things they do or say. I love you anyway. Did you know me? Nakaigit ko elementary. Asal tayo, asal tayo, asal tayo, sa inyong asal tayo. Balik! Balik na! Wala! Balik na ko! Wala! Did you know me? Balik na! Sugtan ako be kay nangita nag-apo si mami. What's up, mga Og ano yan ay salamat sa pagtanaw og kami karon mag-shoutout og shoutout ko kang Arlan Bihik from Zamboanga Municipal Council og kang Gobernador Brad Roel Sagario from Lunao Chapter Brad. Shoutout video Brad. Salute. Shoutout kang Jubilin Balmoria. Shoutout sa imo dia. Shout out day ko kang Marlon E. Indias. Support natin siya guys sa iyang YouTube channel, Marlon Indias TV. Salamat Brad sa imo mong suporta Brad og shout out po din ko sa mga classmate dia og sa akong bossing. Salamat. Shoutout day kang Jipoy Solita og shoutout kay Hana Tadlas og shoutout ng uyab dia. Salamat sa support. Shout out day ni Kwan Jandaris Anday daw Kwan Jeffrey Tunalite. Shout out Brad. Shout out ko sa ate day nga kuan kay mo support day. Shoutout, Og sa uyab dayon. Shoutout mo, shoutout. Oh, shout out ko sa akong pinaka love nga balangga baby siyang sumilian. Shout out sa akong chapter. Og sa akong mga officer. Shout out Brad. Shoutout day kay Janine Corpus, Michelle Mambong, Apo Ladika og Joey Blight og Ayan Me. Shoutout day. Yo, shoutout ko kang Geraldine Luspo og saong kagalingon. Yo mga rato, salamat sa suporta din. Punta mo daghan pa mo nga mo follow sa among Facebook page og mo subscribe sa among YouTube channel Childhood Gang og sa wala na nga shoutout, salamat ay shoutout ninyo, shoutout sa inyo tanan. Og mga rato. Pasensya kayo sa Ay, shout out ko na yan. Oh, stay safe lang mo diya. Labi na sa akong pinangga nga uyab. pagmas mo para Shout di mo out ako mga madakpan. magpapa. Pag sa marato, yo. Yo, peace, yo. Pagpuyo mo sa balay ko